Nadisgrasya ang usa ka fire truck nga nagresponde sa usa ka sunog sa barangay Dubdub, Bukirang Barangay sa lungsod sa Badyan pasado alas 12 kagahapon sa udto. Sa pakisusi sa kabumbirahan nga usa ka rubbish fire ang nahitabo sa maong dapit, diin gidudahan nga adunay nagdaob o adunay naglabay sa upos nga sigarilyo sa tapok sa mga basura ug sa mga uga nga dahon ug naangin ang usa ka scrapyard. Aton sa pagresponde sa mga bumbero, ang usa ka fire truck nga nakaparada sa tungason nga dapit kalit lang matud pa miatras samtang nag-set up sila sa fire hose. Matud pa nga gawas nga gisiguro nga naka-brake, gibangilan pa og bato ang mga ligid niini. Apan kalit kining miatras. Ang driver sa truck daling migukod ug misakay sa maong fire truck aron ilikay niya nga maatrasan ang mga police patrol car ug ambulansya. Hinungdan nga natumba hinuon ang fire truck. Nakaangkon og mga pangus ang driver ug wala ra nakaangol sa uban. Dali ra usab nga napaong sa mga bombero sa Badyan ang maong sunog. Dahil sa nahitabogan ni Mama, mong i-intensify ang prevention sa atong mga maintenance sa atong mga truck number, i-remind nato sila. Actually, magagawas kami ng memo karon para at least nasituate jud na ato ang mga vehicle naka-maintain jud na siya.